Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaw ni ikaw o Ginoo. Unya miadto kang Hesus ang mga tinun-an ni Juan nga magbubunyag ug nangutana, ngano man kami ug ang mga Pariseo masubsob nga nagpuasa apan wala magpuasa ang imong mga tinun-an? Si Jesus mitubag, nagunahuna ba di ay kamo nga magsubo ang mga dinapit sa kumbira sa kasal samtang ang pamanhunon uban pa kanila? Dili gayod, apan moabot ang panahon nga ang pamanhunon kuhaon gikan kanila ug magpuasa na unya sila. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw o Kristo. Sa makausapa, mayong hapon kanatong tanan. Mga igsuon, karon sa akong giingon ganina, no, Biyernes human sa Miyerkules sa Badles. Ug padayon kita sa atong panaw niining panahon sa Kwaresma. Ang atong mga pagbasa karon nag-auhag kanato sa pagsabot sa tinuod nga kahulugan sa pagpuasa. Sa Ebanghelyo gipangutana si Jesus, ngano man nga kami ug ang mga Pariseo magpuasa apan ang imo mga tinun-an wala. Kini nagpahinumdum kanato nga ang pagpuasa dili lang bahin sa mga buhat nga makita sa gawas, kundi usa kini kapag bag-o sa atong kasing-kasing. Sa unang pagbasa, kung naminaw mo, anindot kaayo ang atong pagbasa, no gikan sa suwat ni Propeta Isaías. Sa unang pagbasa, giingna ni Propeta Isaías ang mga Israelita nga walay kapuslanan ang ilang pagpuasa, nganuman kay nagpabilin sila nga gahi og kasing-kasing. Nagpuasa sila sa pagkaon, apan nagpadayon sila sa ilang dili matarong nga mga binuhatan, sama sa ilang pagdaog-daog sa mga trabahante, sa ilang pagpangaway, o sa ilang pagpangulata, o walay pagtagad sa mga kabus. Klaro ang pulong sa Dios nga ang pagpuasa dapat mao kini ang matinuod nga pagpuasa, ang pagbugto sa mga gapos sa sala, pagtangtang sa higot sa yugo, paghatag og kagawasan sa mga gidaog-daog, pagbali sa tanang yugo, paghatag pagkaon sa mga gigutom, ug pagpapuyo sa mga tawo nga kabus sa atong puloy-anan. Kung wala kini sa atong pagpuasa, walay kapuslanan ug magpabilin lang kini nga gawas nun nga butang. Unsa nang gawas nun? Pakita-kita ra. Murag nagpuasa gyud pero wala di ay. Lahi ang gipakita pero lahi man ang disposisyon sa atong mga kasing-kasing. We depend too much sa mga external nga mga butang pero dili di ay kina, no? Kana ang tinuod nga anaa sa ato ang kasing-kasing. Sa Ebanghelyo, mitubag si Jesus sa pangutana sa pagpuasa pinaagi sa pagpaila sa iyang kaugalingon isip pamanhunon. Miingon siya nga ang iyang mga tinun-an dili magpuasa samtang anaa pa siya uban kanila. Apan sila magpuasa sa dihang kuhaon na siya. Nagpakita kini nga sa usa kalawom nga kamatuoran nga ang pagpuasa dili lang pagpugong sa pagkaon
kundi usa kini kapag pangandam sa presensya sa Dios ug pagpalawom sang atong relasyon kaniya ug pagpangandam sa atong kasing-kasing alang sa iyang pagbalik. So natubag na siguro no ang atong mga pangutana nganuman sa panahon sa Kwaresma kinahanglan nato magpuasa. Tungod nga wala na si Kristo, dili na nato makita si Kristo. Ug ang atong pagpuasa usa kini kapag pangandam sa atong kasing-kasing sa pagdawat nato kang Kristo. Diba? Every Sunday, no, every time we go to Mass, no, kinahanglan, no, that we need to do the Eucharistic fast. Nganuman, kay after sa usa ka oras nga pag Eucharistic fast, dawaton na nato si Kristo. So before nato dawaton si Kristo, kinahanglan nga hinluan nato ang atong kaugalingon. No? Iandam nato ang atong kaugalingon aron nga madawat nato si Kristo. Madawat nato ang presensya ni Kristo sa atoang kinabuhi. So mga igsuon, kulang ang pagpuasa kung walay paghatag sa mga kabus. Kulang ang pagpuasa kung kita padayon nga magpangdaog-daog sa mga kabus. Kulang ang pagpuasa kung kita padayon nga mangaway sa atuang silingan or basin karon diha sa atong tapad kay huot kaayo, basin nangaway na mo diha. Magpuasa kita because we are expecting, no, that what we have gained, no, from fasting, mao kina ang atong ihatag, mao kana ang atong ihatag sa mga nanginahanlan. Di ba? So, sa mga parents, basin makahuna-huna mo, no, nga ingnan ninyo ang inyong mga anak, magpuasa ra sa ta, dili lang sa ta mo muadto sa Jollibee, sa Chowking, bisan asa nga kananan, no, kay ang atuang ipuasa ipaambit nato, ihatag nato sa mga nanginahanlan diha nga mga bata sa gawas. Mao kana no ang mensahe why we need to fast, no, aside from we are preparing ourselves for the coming of the Lord, for us to receive God in our life. And also, we fast because what we gain from fasting, we give it to those who are in need. Niining balaang panahon sa Kwaresma, ang atong pagpuasa, dili lang unta mahisama sa usa ka walay balor, no, or value, kundili usa nga magdala og pagbag-ong kinabuhi ug buhat sa gugma. Ang tinuod nga pagpuasa mga igsuon, no, mao ang pagpuasa sa pagka-indiferente, no, kanang walay pagtagad sa mga nanginahanlan. Hinaot nga kita magpakabana sa mga nanginahanlan, labi na sa mga kabus ug mga nagaantos. Ikaduha, pagpuasa sa paglibak ug paggamit og mga daotang pulong. Hinaot, no, nga sa atong pagpuasa, gamiton nato ang mga pulong nga aron magpadasig ug maghatag og inspirasyon, dili katong mga pulong nga magdaot ug makapasakit sa uban. Ikatulo, pagpuasa sa pagkamaiya-iyahon, no? Hinaot nga magpili kita sa paghigugma ug pag-alagad sa uban kaysa sa pagpangita lang sa atuang kaugalingon nga kahumagaway. Ang pagpuasa dapat magdala ka nato sa pag-ampo ug buhat sama sa giingon ni San Agustin. Gusto ba nimo nga makaabot ang imong pag-ampo ngadto sa Dios? Ingon ni San Agustin. Kung gusto nimo, hatagi kini og duha ka pako.
Unsa na ang duha ka pako sa pagampo? Ang pagpuasa ug ang buhat sa kaluoy. Ang pagpuasa ug ang paghatag. So mga igsuon, ang Kwaresma panahon sa grasya. Panahon nga magpahiluna sa atong kinabuhi aron kita mas makahigugma sa Dios ug sa atong isig kaingon. Hinumdumi kung magpuasa kita nga makapahimuot sa Dios pinaagi sa atoang paghigugma sa uban ug sa tinuod nga pagbag-o, anaa ang saad ni Isaías nga nag-ingon, unya ang imong kahayag musidlak sama sa kabuntagon ug ang imong samad maayo dayon. Hinaot nga ang atong pagpuasa ni ining Kwaresma dili lang mangin useless no sa atoa, kundi usa kini katinuod nga halad sa gugma nga magdala kanato duol sa Dios ug sa pagpangalagad sa mga nanginahanglan ug sa atoang opening prayer no kay kining atong pagpuasa, kining atong pagbuhat sa paghatag no dili ta maka-persevere no o makalahutay kung dili nato pangayoon ang grasya sa Dios. So sa ato ang pagpadayon ni ining santos nga misa, iampo nato sa Dios nga hatagan kita niya og gasa o grasya nga kita makalahutay, maka-persevere sa atong pagsunod kaniya sa iyang kabubuton para sa ato ang kinabuhi ug nga kita mamahimong mag-alagad ngadto sa mga nanginahanglan. Amen.